mga guys, mamauli nami. Taod-taod nami din he. Wala gihapon mi kitag langi-langgi. Dili nami kahimog panaan eh. Kung managat mi gabi sama namong dadon. Wala may dadon. Kaya wala may mahimong pana. So Mel. Oh. Karon no. Wala man ta kita og kahoy nga langgi-langgi, wala man tay pana dalalon sa dagat inong manulo ta. Oh. Dili lang ta mabalaka. Kay kung manulo ta ng gabi ha, kung dili karon, kung dili karon. Kung dili karon. Kung dili karon ta manulo. Nung makakita tag isda, atuan ang dakdakan og bato. Malakang sila. Ano kauna natin lata? Oh my God! Dakdakan na tog bato. Oh no! Dali ra maguna makuha ng isda gud basta dakdakan lag bato. Ito ang kuwaon no? Sa kabuok? Ha? Sa kabuok, kuwaon. Pakasaba ka? Ha? Ug kasukan ta tag-iyaan ha. Ay, oo. Ug maputol na ni. Ug muta na ng tag-iyaron nganong ato nang giputol. Ato ang ibalik dire, sigot na lang. Gago! Oh. Ayuhar na mo no. Basta minaya to kalimti ang gi isulto nimo ha. Pinag-uli na to, anaan na lang si lula nimo nga wala may kitag kahoy nga langgi-langgi. Wala din may kitag langgi-langgi ana. Apa to diri? Pero kung managa ta, bahala wala tay pana. Oo, dukdukan natin. Dakdakan na lang natong bato. Baliktad kasi yung utak mo eh. Bye boy. Ina, Ay, ito naman to. Naa. nang lukot na naman pud tawo nagpamunit. Kana ta hitas una og kabawugon mo na mo nang pana. Ayok saba dia. Wala nang katulog. Wala ko'y damang lure. Wala ko'y damang lure.